Ano? Nga gipatawag ko nimo. Gipatawag ko ikaw, dudes. Nga man. Di na ko na. Nga nagimi ka. Nag-away mo sa imong tita? Wala. Dali lang. May problema kasi mo eskwela. Tama ko? Wala po. Gipatawag ko ikaw, dudes. Sa anong rason mo gipatawag? Apang, nadala ba ni mo ang gipapalit ko sa imo, ha? Ano din babakal mo? Kahapon pa ko nga kakaunon ba? Ano tong gambal mo nga katong kasoy? Gusto kong mukaon ka tong kasoy nga naa sa sulod ang liso. Butang ina. Patay na. Nagkapangita na ka? Ikaw, Jud ba? Ara na. Murag mabuang kung sigig pangita ka ng kasoy. Pero wala, Jud. Ara na, may nadala na akong kasoy. Ayun, di ka na mag-ibi. Gusto ko, basta nga gusto ko katong kasoy nga naa sa sulod katong liso ba? Oo, nakakita na ko. Kitagaan ko ng, ano, Unsa man, kitagaan ko. nagkapalit kag tinapay nga katong naay pasas? Kompleto na. Oh, maayo. Oh, tita, tama na. Hindi ka na mag-ibi, di ba? Hindi ginamit ko kag over doon sa natabulan doon. Ano ba lang dapat ko imuon? Anong boot mo, Malan? Naguguluhan kasi ako. Kung ipagpatuloy pa ba natin ito? Hindi na. Dali lang ganun. Gina, iklaro to good ni Bi. Dali. Lingkod. Lingkod, dali. Sigurado gining nga magalit si tita sa akin. Dali, lingkod, dali. Dirito sa may Dari waiting kita sa shed. tampurong. At ang murong. Uy, naay tao siya. Murag naay tao sa gawasan. Dito sa waiting shed. Madulang magpalibot pero may tao. Gusto ko mabalan Dali lang. kung ano nang ginahambal mo nga. Basi kung si Gina naman na to. Ano mo problema mo? Basi kung si Gina naman na to. Basi kung nagpakalot naman siya. Ibig sabihin nakita na ni tita dati. Si tita, medyo may ideya na eh. Alam mo naman si tita nga, grabe talaga yun. Mabait si tita sa mabait pero hindi siya mabait pag hindi ka mabait. Diretsuhan na pala ko. Dude, ayaw lagi ba? Ayaw ko diretso pa. Masasaktan ako pag diretsuhin mo yun. Hindi. Ano ba na yung problema? Ano ang botsing ganoon ka diretso? Ay, darling. Ay, darling. Ano ba nang Kipusa, ginaling-ling-ling mo? kiputa ba mo? Ano nang ginaling-ling-ling? Kiputa ba mo? Mabatian kita. Sino ba nang ginaling-ling mo? Kipos gani. Abi-abi pa ling-ling ako na ko. Dalawa. Uy! Unsa ko na! Bayaran sang kama-kama sa gawas. Sa kapagkadako nga kama-kama. Ang isa ka kama-kama ni Patong. Oo. Kagang isa kala. Kagang isa ka kama-kama. Nagtakla-takla. Hanggang yang gihambal. Kung ako mong dako, gusto kong maging takla. Kagang isa naghambal. Kung siya mo dako, gusto niya mo gamay. Hanggang isa gihambal. Kung siya mga sawa, gusto niya. Kung mahilig mo maghampang og basketball. Oo. Kagang isa nag-ingon. Kung gusto niya mamana, pilion niya ang dili gwapo. Importante ko no nga, gwapo tayatay. Ay, pabayin na lang ng mga kabataan nila. Babay. Ano babay? Importante yan.
Pagitaan si Gina. Sige, pangitaon na. Pagitaan. Latuin natin ito sa kwarto. Gina, Dudes. Ambas ako. Ano ba natabo? Ano ba natabo? Nagabusong ako. Oh, nagabusong man. Unsa ko no? Sabi ko sa'yo na huwag mong ishoot. Bakit mo kasi isinishoot? Ishoot mo na. Tuod ka? Oo. Nagabusong ako kag 12 na ini kabulan. Nalila marag mali ang bilang niyo. Oo, matuoy na. Di ba siyam kabulan naman na? Oo, natingala ganyan ko. 12 na ako kabulan. Hasta subo, wala gyapon. Dude. Nahadlok ako kay Basi pagwasa ning bata. Nagakamang na diretso. Pandami. Pwede ba na siguro kung padalaan na lang nato ni siya lapis kag papel? Napili na lagbag para di maglisod. Sigurado kang nabusog. Oo. Natingala ako nga. 12 na ni kabulan. Dude, naadlok ako. Malay mo ba si Katrisi? Magwa na siya. Pagkadugay ba? Anong nabatian? Tita, Mayong gabi. Ano ang nabatian ko? Ano ang nabatian ko? Sabi ko bungol ka. Nakabati ako. Maayo na akong chismis makabati ka. Pero kung sugoon gani, bungol ka. Tita. Ano nang imo bungol? Siyempre mabusong na kay siyempre hindi bungol. Sino ang nagambal nga bungol? Tito, Ano ang rason nga nagahibi ikaw? Giano mo kanya akong hinablas. Sugit na lang ka mo sang matuhod. Wala, tito, wala, tita. Kagdugay na namon ang baluan na. Kag sa una pa lang, nagligat pa tuig na tingala kami nga, sige, dinako ng iyang likod. Baliktad na siguro. Natingala kami. Nga sige ka dinako na ng iyang likod. Kagi sa panakita. Magdose na kabulan. Nakita na mo. Kanagsigig din ako ang iyahang bagtak. Oo. Hindi nyo na matago sa amon. Natingala magani kami. Nga sa likod ang nagdako. natingala mga ni ko, tita. Natingala pod ko. Siguro. Ang sa likod yun ang nagdako. Siguro nagdako ang sa likod kay sa likod gin paagi. Ang pamangkot. Hindi. Ano ang ipaagi sa likod? Hindi na matuon nga sa likod yung paagi. Nadumduman ko ginato eh. Nadumduman ko gin. Kundi nga gin paagi. Pues, sugidi kami kung di niya gipaagi. Nadumduman ko nga hindi niya gin paagi sa likod. Hindi niya man gin paagi sa tubang. Diin niya gipaagi. Hindi paagi niya sa dalunggan. Eh, butang eh. Pero klarohon ka. Imposible. Imposible sa pahak mo agi. Wag siyang ganun kung sa dalunggan. Sa likod ang maghabok. Basi siguro. May Basi kon kwan. Scientific explanation. Basi kung natuyawan ka lang, Inday. Pero ipaklaro ka naman. Ikaw lalaki pagtingog. Makaya mo bala panagutan ang ginhimo mo sa amon ngay nablos.
Ginguba mo ang iyang nga futuro. Ginguba mo ang iyang nga futuro bisan bakiyas siya. Tita, Kagkaroon ara na. Tito. Kay tungod ikaw hindi. Ikaw ang pag-asa ng bayan, pero ba't mo ginawa iyan? Tito, tita. Tita, wala ko man nagiungot. Datingala gani ako. Nga wala man may natamo sa amon. Gisamban ko sa iya. Sa dalunggan lang. Hindi na ka mo magbalibat pa. Nahibaluan na subong sa aton nga barangay. Ang ginimo niyo. Grabe na tibok barangay na. Tita, pasaylo ako. Maluhoy ko. Pabudlas ang magpasaylo, pero paano na lang ang boss ramlag mo? Pero wala na ako siyang may mahimo pa. Tita, sige lang. Makaya man ni namon kag malampuwasan man namon ini nga problema. Oh, tinood na. Kagkamalo kami nga. Ara ka man sa amon nga likodan nanda mabulig sa amon. Unsa ko na? Siyang una, hindi siyang gamay ka pa. Sa subong gamay ka gihapon. Nakapromisa ako sa imo nga mama bago niya gimpasa ang bato sa akon. Bato na po. Promisa ko sa iya nga kutob sang makaya ko buligan ko ikaw kag hindi ko ikaw pagpabayaan. Pero sa natabo subong tuman gid ka sakit. Tuman gid ka sakit. Mabudlay ko madawaton kay ang handom namon sa imo nga mangin presidente ikaw bilang isa kadlaw. Pero hindi na inamatabo. Tita, patawaran na ako. Hindi ako magpatawad. Tita, Kag subog-subong. tita, Umpisa subong. tita. Hindi na ikaw ang akong responsibilidad. Pwede na ikaw magaling din. Anong buot mo hambalon, tita? Palayason ko na siya. Tita? Palayason? Tita! Bungol lang, bungol. Tita, klaruhan ko lang. Kung palayason mo ko, tita, pwede ba kong kabalik? Hindi! Hindi Darling. na. Darling, malooy. Kalimtan ko na lang ikaw nga hinablos ka. Malooy ka ba sa hinablos na? Hindi. Pabalik ko Umpisa subong, hindi ko na siya hinablos. Uy, Umpisa subong, Sino hindi nang ko na siya hinablos. kung abo ka na. Sino nang maghugas og plato? Hindi na tamang plato. Hindi na tamang plato. Kay pwede gani kitang makahimo sa plato pinaagit sa baso. Pwede man nato himuon ang baso nga platito. Hindi na kita magbaso. Anak, itabi mo. Ako na. I love. Kung ano ka man ang desisyon mo, tita. Palingkamutan. Tita, pasayluhan mo. Hindi ko na maliwan. Tita, ginainulsulan ko na ang ginimo ko. Kung pwede lang kagton ko ang akon nga sigo, kinagat ko na. Tita, tama nga man ang banila. Sa uli higit ang pagsisisi. Kung di ka man dawaton sa imong tita. Dito ka sa imong tito. Dali na ka. Kaya ta kabuhi. Gang!
Ayat ako buhion, bisig. Maluoy ka gang. Abdot na kamuti permi gang. Sa likod ang nagbuma. Sa bungang ko mamatay nga nagmusong sa likod ng